Life is a gift and a journey. Towards what goal are you journeying this gift of life? Where do you want to spend it? With whom? For what? Whoever you are, wherever you are, God is inviting you to be His special messenger, to bring His word, His love, His joy, His peace to all peoples through the communications media. Kining santos nga misa alang sa masakiton hatod kaninyo sa Paulines, EBS-CBN ug Pope Francis Divine Mercy Communities sa tabang ning musunod: Paulines Cooperators, Ribe de Tablan, Amalia de Leon, Juanito King Foundation, Isidoro and Socorro Canizares, Friends of St. Paul, Belian Lupena, Araw-Araw Halo-Halo, SM Prime Holdings, Muwania Construction, De Los Reyes Optical City, Dr. and Mrs. Eduardo Tan, Tess Macias and Children, VCJ's Food Products and Vilma Store, Shamrock Bakery and Pension House, Carmelite Sisters, Curabel Trading, Sally Marange, Etak Eatery, Lourdes Catering Services, Chito and Grace Galang, Luis Conieti and Company, RC Daisy Golosinda, Carmelita Mabini Flower Stole 148. Mga katuyuan sa Santos nga Misa, we pray in a special way the intentions of our regular sponsor, our donors, our offerers, pilgrims, healing, Lilia Asnar, Nathan Tamasho, Jaime Rosauro, Tati Sigura, Joseph Lim, Susan Gabukan, Idi Aya, Joel Taok, Susi Padrigon. Blessings and good health, Arlinda Paras and family, Mrs. Chin Lam, Cherry Ocanyada, Pahuleng Dayon, Gamaliel Ong, Bienvenido de Tablan, Conceso Gomacias, Oligario Gapukan Sr., ug mga kalag nga gipamisahan ni Attorney Pai. Let us sing to every nation, great is our God and King. He is the rock of our salvation. Lift up your hearts and sing. So sing, for we are God's people, for He has shown us His grace. He gathers us to His table to partake of His praise. Come, let us sing to every nation, great is our God and King. He is the rock of our salvation. Lift up your hearts and sing. Great is our God and King. Ngalan sa mahag, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Hinauta, kining santos nga misa tong gisaulog karon usab isaulog diha sa tasa sa Kapanimalay sa mga igsuon nga nagsimba ning santos nga misa. Unta ang panalangin ni Kristo kay pa ang gugma sa Dios sa Sacred Heart of Jesus. Magdala unta og itawtog blessings na kinahanglan sa inyong kinabuhi. Ayuhan sa sakit sa daot sa kalag, kalinaw sa panimalay. O sa paghatag sa grasya sa inyong pagipangayon nga pag-ampo. Pero maandam kita pag sa ulog ng Santos nga misa, basol na ito ang atong mga sala.
Kaluyan kita sa Dios magagagahom sa tanan. Pasiluon ang atong mga sala, dadong ngadtos kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa mga langit. Glory to God in the highest. Glory to God in the highest. And on earth peace to people of good will. We praise you, we bless you, we adore you, we glorify you, we give you thanks for your great glory. Glory to God in the highest. Glory to God in the highest. Lord God, heavenly King, O God, Almighty Father. Lord Jesus Christ, only begotten Son, Lord God, Lamb of God, Son of the Father. You take away the sins of the world, have mercy on us. You take away the sins of the world, receive our prayer. You are seated at the right hand of the Father. Have mercy on us. For you alone are the Holy One. You alone are the Lord. You alone are the Most High. Jesus Christ, with the Holy Spirit, the glory of God, the Father. Magampo kita. O Dios nga makinadmanon ug mahigugmaon, tinubdan sa tanang kaayo, ipadala ang imong Espiritu aron pagtudlo ka ng sa imong kamatuoran, o gakang ang mga buhat niya sa imong dalan sa kadait. Kini among gipangayo pinagi sa mong Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari ubang kanimo diya sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa, gikan sa unang basahon sa mga hari. Tapos niini, nasakit ang anak sa babay, nga tagiya sa balay. Ug grabe kayo ang iyang sakit, ug namatay siya. O ang biyuda mingon kang Elias, nasuko ka ba kanako o tao sa Dios? Mianhi ka ba aron pagpahinumdum kanako sa akong sala o pagpatay sa akong anak? Si Elias mingon kaniya, ihatag kanako ang imong anak. O gikuha ni Elias ang bata, gikan sa sabakan sa iyang inahan, o gidala niya ngadto sa lawak sa itaas, diin didto siya mupuyo. O gipahimutang niya ang iyang kaugalingong higdaanan, og misangpit siya sa Ginoo nga akong Dios. Imo bang gipahamtangan og katalagman ang biyuda nga akong giabutan, pinaagi sa pagpatay sa iyang anak? Unya, gihap-an niya ang bata sa makatulo, og misangpit siya sa Ginoo. O Ginoo nga akong Dios, buhiain taon kining bata, ug gipatalinghugan sa Ginoo ang pangaliya ni Elias, ug nabuhi ang bata. Ug gialsa ni Elias ang bata, ug gidala ngadto sa lawak sa silong, ug gihatag sa iyang inahan, ug si Elias miingon, "Tan-awa, nabuhi ang imong anak." Ug ang babae miingon kang Elias, "Karon nasayod na gayud ako, nga ikaw tao sa Dios, ug ang pulo nga imong gisulti sa Ginoo."
ang pulong sa Ginoo. Daygon ko ikaw, o Ginoo, kay imo ako nga giluwas. Daygon ko ikaw, o Ginoo, kay imo ako nga giluwas. Ibayaw ko ikaw, o Ginoo, kay imo akong gigakos pag-ayo. Ug wala ka mutugot, nga akong mga kaaway, malipay bahin ka nako. O Ginoo, gikuha mo ako, gikan sa kahiladman sa kalibutan. Gilingkawas mo ako, gikan kanila nga nagadulong sa kahiladman. Daygon ko ikaw, o Ginoo, kay imo ako nga giluwas. Daygang Ginoo, kamong matinumanon kaniya, ug pasalamati ang iyang santos nga ngalan, kay ang iyang kasuko mulungtad sa makadiyot lamang. Apan ang iyang mayong kabubuton sa tibok nga kinabuhi. Sa gabi mo sulod ang paghilak, apan sa kadlawon ang pagsadya. Daygon ko ikaw, o Ginoo, kay imo ako nga giluwas. Pamati, o Ginoo, ug kaluy ako. Ginoo, pagpakahimong akong magtatabang. Gibalhin mo ang akong pagbangutan ngadto sa pagsangyaw. O Ginoo, akong Dios, hangtod sa kahangturan, pasalamatan ko ikaw. Daygon ko ikaw, o Ginoo, kay imo ako nga giluwas. Ang pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Galacia. Mga igsoon, tuguti ako pagsulti kaninyo niini. Ang ebanghelyo nga akong giwali dili mainugna ang tao. Wala ko kini madawat gikan kang bisan kinsa ni may nagtudlo niini kanako. Kundili gipadayag kini kanako ni Hesukristo. Gisuginglan na kamo sa akong pagkinabuhi nga nagsunod pa ako nga mainiton sa tinuhuan sa mga Hudyong gilutos ko. Sila sa walay ko kaluoy sa simbahan sa Dios ug gihimo ko ang tanan aron paglaglag niini. Labaw ako kamatinumanon sa mga tinuhuan sa mga Hudyo kay sa kadaghanan sa mga Hudyo nga akong mga talikuran. Labi pa akong mainiton sa akong pagsunod sa mga kabilin-bilin nga pagtulunan sa akong mga katigulangan.
Apan ang Dios tungod sa iyang grasya nagpili kanako sa wala pagani ako mataw ug nagtawag kanako aron pag-alagad kaniya. Ug sa dihang gipadayag niya kanako ang iyang anak aron iwali ko sila ngadto sa mga dili Hudyo. Wala ako magmakitimbang ni bisan kinsa. Nimuadto ako sa Jerusalem aron pakikita sa nahimong mga apostoles una kanako. Hinunua miadto ako dayon sa Arabia ug unya mibalik ako sa Damasco. Milabay ang 3 ka tuig una ako muadto sa Jerusalem aron pakikita kang Pedro ug nagpabilin ako uban kaniya sulod sa 2 ka semana. Walay laing apostol nga akong gipakitaan gawas kang Santiago, ang igsuon sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Hallelujah, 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 Ang Ginoo manaa kaninyo. Santos ng Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Unya wala madugay miadto si Jesus sa lungsod sa Naim. Mikuyog kaniya ang iyang mga tinunan ug ang usa kadakong panun sa mga tao. Pag-abot niya sa ganghaan sa lungsod, mao gayoy pagula sa mga tao nga naglubong ug minatay. Ang minatay bugtong anak nga lalaki sa usa ka byuda. Umikuyog kaniya ang daghang mga tao gikan sa lungsod. Pagkakita ni Jesus sa byuda, naluoy siya. Namiingon sa babae, ayaw paghilak. Namiduol si Jesus, gihikap niya ang lungon, umihunong ang mga tao na nagyayong sa lungon. Namiingon si Jesus, dong bangon. Milingkod ang minatay o misulti, o gihatag siya ni Jesus ngadto sa iyang inahan. Nahadlok o nahibulong ang tanan, o gidayeg nila ang Diyos sa pag-ingon, unsa kagamhanang propeta, mitungha kanato, ug ang Diyos mianhi aron pagluwas sa iyang katawhan. Mikailap sa tibuok Judea o sa kasikbit ng kayutaan, ang maong balita mahitungod kang Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsoon sa Ebanghelyo, sa sugilanon sa Ebanghelyo nga ato ang bago lang nga dungog. Unsa may nakita nimo diha ni Jesus? Sa ako, nakita nako ang usa ka kasing-kasing nga maluluyon, compassionate. Nakita nako ang the Sacred Heart of Jesus nga maluluyon. Naluoy siya sa usa ka byuda ba? No? Byuda pa, unya namatyan pa gyud og anak nga lalaki. Kumuto na hunaon, murag makaluoy kay siya, kawan ang matiman niya. He is as good as dead. Pero ang kaluoy sa Ginoo, iyang gibuhi ang patay, kitagaan po niyang bag-o yung kinabuhi sa paglaom ang kining byuda. Niya itong niaging Domingo, no? Matikod mo katong the multiplication of bread.
Mao gyapon. Nakita gyapon nato diha ang kasing-kasing ni Jesus, no? Nga maluluyon. The Sacred Heart of Jesus. Na siya nakita sa kadaghang katawhan nga gigutom kaayo ba. Nga nahadlok siya nga kinakapanguyapan sa dalan. No? Tingaling mga matay. Umao gibuhat niya ang dakong milagro. Pagkaon niya pila ka libo ka mga tao. Haron sila makalahutay, silang kinabuhi. Kung atong giyong basahon ang Biblia ba, no? Ang tanang kalihukan ni Jesus yun, makita gini mo, nga nagikan gina sa kasing-kasing na maluluyon. The Sacred Heart of Jesus. Kasing-kasing maluluyon. Naluoy sa mga tao, murag way magbalantay, o na nga iyang giwalihan. Haron ang katawhan, mahibaw, usang pagpuyo ang ilang kinabuhi to guide them in their life. Unya, sa iyang mga masakiton nga iyang giayo, tanan, all of them, no? Giayo. Iyang giayo, kinaharon sila, kadaan o himso kinabuhi, mapadayon silang kinabuhi. Ug nabos tanan yun, tanawa, no? Dito na sa cross ba? Kung sa ito nakita nga to, one agyod, ang kasing-kasing ni Jesus agyod, nga, marubag, diha na, kiablihan ni gyud niya, diyan gidughag ang iyang kasing-kasing, naabli na gyud iyang kasing-kasing, ug nibuhagay ang tubig ug dugo. Ug kini ang gitawag to, makita gyud ba, nga iyan ni gitugutan, papakita siyang pagmahal kanato. That Sacred Heart na diin ibuhagay ang gitawag to tubig, dugo, haron muhatag na to kinabuhi. Kitang namatay sa sala, makaangkon sa kinabuhi. O kining tanan mga igsoon, kining kasing-kasing ni Jesus, gikan gyud ni sa gugma sa Dios nga Amahan. Di ba ta? God so loved the world, mo nang iyang gihatag kanato niyang pinanggang anak, si Jesucristo. Nagmakamatay alang kanato. Haron nga kita makaangkon o kinabuhi o katunay sa kinabuhi. Life yun. Kinabuhi. Karong bulan sa Enero, June, no? June. Bulan man ni sa itawag na ito the Sacred Heart of Jesus. No? Ni siya. Ang Sagrado Corazon de Jesus, kuang kay ni mo kining gugma sa Dios diha kanato may padayag sa kasing-kasing ni Jesus. Gani bag-ulang tanay sa ulog ani no, ang iyang fiesta sa Biyernes, the solemnity of the Sacred Heart of Jesus, no? O kini siya ang kasing-kasing gihimo niyang human heart ba kasing-kasing nga simbolo gyud sa gugma sa Dios kanato. O kining gugma ha naghatag na to og kinabuhi. Simbolo ni siya sa gugma. Nga, kung makita nimo ba, hatag niya kasing-kasing nato. Gani sa imahen. Nga, kanang kasing-kasing ni Jesus ba nga, buro ba giliyukan o mga o kuruna nga tunukon, pero naa si babaw ang nagdilaab nga kayo ba? O a heart that is burning with love for us. Ug anda mo antos para alang kanato. Aron lang nga kita makaangkon og kinabuhi. Life yun, life. The gift of life. An eternal life pag yun. Gani, no? Sa mga to show, no? Si Kristo kadaghan yun magpakita sa mga apparitions sa kanilaing mga tao, no? Mga santos. Una kan Santa Margarita Maria Alacoque, no? Unya niya pagyud si Blessed Mary of the Divine Heart o si Santa Letordi. No? Kang papakita niya ni Santa Margarita Mary Alacoque. Madrin siya, no? Iyang gihatag yun ang gitawag na to
ang katong magdibuto gyud, magdibuto sa kasing-kasing ni Jesus. Ihatag niya ang daghang grasya. Gani gibatbat man ang gitawag tug the 7 promises of the Sacred Heart. Nahingilot kayo nga ato aning mahinunduman ba, ato aning paminahon. Ang unang grasya, mao nga makadawat gayud sa grasya nga iyang gikinahanglan sa kinabuhi ng mga tao. No, whatever your state in life, ang grasya sa Ginoo magauban kanimo. Di lang kana, no? Ikaduha, nga alang adtong kansang banay, nagkagubot, nagkaguliyang, tungos kilang-laing mga problema, unsay pong ni kasing-kasing ni Jesus, iya kinintagaan og kalinaw. Kalinaw, ibugna niya ni panimalaya. Gani nagpasalig man gid siya sa katulon niyang saad. Katagaan niya kahupayan kadto mga taong nagbangutan. Pung pa niya, I will be a comfort in your affliction. Nga alang adto mga tao, mga igsuon, nga walay kapaingnan kadangpan sa kinabuhi ba? Ningon siya, no? Po ni Kristo. No? Ang iyang kasing-kasing, mo'y dalang panan alang adto mga tao, ning kalibutana, bisan pa gani, diha na sa kamatayon. He will be a refuge. Nakaliman niyang saad, mga igsuon, madibuto lang ka sa kasing-kasing ni Jesus. Sabi siya, I will bestow abundant blessings upon all the undertakings. No? Your undertakings. Ito pa, bisag unsa imong tahas, imong bulhaton. No? Iyang ihatagin nimo ang grasya, no? Panalangin, haron mulampos ang imong tanang binuhatan. Na ikanom niyang saad, kita makasa, sinners will find in my heart the source and the infinite ocean of mercy. No? Tanto pa, ingon sa bisag unsa grabe imong sa no? Mas lapad gayud ang kaluoy sa Dios. Unya sa ikabuto niyang saad, ingon siya, the lukewarm soul shall become fervent. Inito niya, ikago niya ang katong mga tao, sa pagtuo katong mga tao, na bugnaw kasing-kasing. Put on fire. Na ikawalo niyang saad, mga isuon. No? Na sa fervent soul shall quickly mount to high perfection. Unang palambuon ang atong kinabuhi diha sa grasya sa Dios. Unya, paminaw nini, yun siya, I will bless every place in which the image in my heart is exposed in honor. Palanginan niya ang panimalay, diin ang hulagway sa sagrado korason, anaa himutang, pagabantayan niya. Ngayon siya, those who promote this devotion shall have their names written in my heart. Pagkanindot yun. No? Nanaan kasing-kangan sa kasing-kasing sa Ginoong imungan. Yeah, finally, ningon siya, I will grant final perseverance. Ihatag niya na makalahutay kadtong mukalawat kapit kasiyam ka first Friday sa bulan. Unya, di niya tugutan yun nga kinisla, mamatay, nga dili katagaan sa katapusan nga pag-atiman sa Dios diha sa gitawag sakramento. Saan ka na tinatong mga libuto? O ni Santa Maria of the Divine Heart, ang puong pa ni Kristo, pakita diha kaniya, niingon siya, nga, I want the world to be consecrated in my heart. Consecration. I want the families of the world to be consecrated in my heart. I want every person consecrated niya kasing-kasing niya. Gusto siya nga, kininta ng mga tao ko nga iyang ipakamatyan. Ha? Mangatyan, tungkol siya pagmahal nila. Gusto niyang ibutang siya kasing-kasing, aron makatagamtam siyang kaluoy o gugma o proteksyon. Consecrated in my heart. Naa. Muna yung gipangayo. He asked for that. O gani, muna yung gi-consecrate na ito ang itong Pope sa Leo the 13th.
ang consecration of the world dito sa kasing-kasing gyud ni Jesus. Unya kini si itawag tog sang Letordi, no? Siya inut ini iya. Kaya ang Ginoong ang Sacred Heart napakita niya, and then do na sila an exchange of heart pag biniluay sa kasing-kasing. Munang kining Santa, no? Ipakita siya niya sa Ginoo niya, ngutana siya unsa may imuhang gusto ningon siya mahimo Ginoo kung mahimo ba mag-ilis tag kasing-kasing. Yan yung Ginoo, gikuhang Ginoo kasing-kasing siyang dughan, no? Unya gibutan sa Ginoo ang kasing-kasing, iya kasing-kasing ning Madrid, ha? Unya sa katapusan ang iyang kasing-kasing gibutan niya kasing-kasing mismo sa Ginoo. Mga igsoon, di ba ang atong kasing-kasing na anas kasing-kasing sa Dios. Consecrated na siya. Consecrated. Pero nabos tanan, nagpasabot ka na nga ang kasing-kasing ni Jesus nga atong gidawson kasing-kasing nga naa niya. Nagtabo kini, ang mahitabo nini mo na from that time on, munang ingon San Pablo, dili na ako, kundi ang Ginoo na di kanako. No? So, magmahal ko sa kung isikataw, sama ang Ginoo nagmahal is the love of the Lord that is in me. Whatever I say, whatever I do, whatever I think, it is the Lord in me. Inguna ni Ana gyud nga ang kasing-kasing ni Jesus, pupitik na sa kasing-kasing nato. Mabitaw nga, let us pray, no? Let us pray, please. Maningkamot ta nga ang debosyon sa kasing-kasing Jesus ato gyud, no? Naa ka nato. And let us call on the heart of Jesus sa iyahang kaluoy. Even now we can pray together, no? Kasing-kasing ni Jesus. Let us pray. Kasing-kasing ni Jesus nga naghatag o gitawag nato kapasiluan sa sala sa kalibutan. Pasilo akong sala. Let us all say, Lord have mercy. Please, Lord have mercy. Kasing-kasing ni Jesus, no? Nga mo'y kaayuhan sa tanang lawas o kalag naghatag kinabuhi. Ayuhan ang mong sakit sa lawas. Nga ang kinahanglan karon. Lord, have mercy. Kasing-kasing ni Jesus nga napuno ka sa gugma. Paabita mo kasi sa gugma, aron kami mahigumaayon sa mong isikatao. Labi pa sa among mga tisuon nga among kaaway. Lord, have mercy. Kasing-kasing ni Jesus unta maghahatag ka nato ang iyang panalangin nga gisaan. Ngalan sa mga Espiritu Santo. Amen. Nagatuwa ka sa Dios, Amahan magagagahom sa tanan. Mabuhat sa langit ug sa yuta. Yesu Kristo yang anak nga bugtong, Ginoo nato. Panam ko sa lang sa Espiritu Santo. Yang anak ni Maria nga Birhen. Kisakit sa ni Poncio Pilato. Ilan sa krus na matay gilubong. Mikunsad sa mga minatay, katulog kaadlaw na banhaw. Misaka sa langit. Naglingkod sa tuo sa Dios, Amahan magagagahom sa tanan. Ikan dito mabalik siya, aron mahukom sa buhi o sa mga minatay. Nagtuwa ko sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, kabitan sa mga santos, pasiluan sa mga sala, pagkabanhaw sa lawas, kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita sa atong Amahan, Panginoon ang grasya at kinahanglan sa kinabuhi. Layba, diha sa kasing-kasing ni Jesus. Ang atong tubag, Ginoo, patalinghugi kami nga nangamuyo kanimo. Ginoo, patalinghog. Alang sa atong simbahan og mga pangulo, niini nga pinaagi sa ilang mga pinag-ingnan, ang tanang katawhan magiyahan sa pagpuyo sa usa ka kinabuhing Kristiyanon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa tanang nangatungdanan sa atong nasod, nga sa ilang pag-alagad sa katawhan, mao'y ilang tinguhaon ang kaayuhan sa tanan, ilabi na sa mga kabos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami, nga nangamuyo
sa mga kabatanunan nga matultulan unta nila ang dala ni Hesus ug subayo nila kini diha sa ilang paglawig sa kinabuhi aron dili sila mahisalaag. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa matagbanay niining tuig sa Eucharistia ug pamilya nga ang gugma ug kaluoy ni Kristo mauunta kanunay ang maghugpong kanila ug maglig-on sa relasyon sa usag-usa. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Alang sa tanang may balatian, nga ihatag na sa Dios ang kabaskog sa ilang panglawas, magampo kita sa Ginoo. Alang sa tanang nangamatay, nga ila nang mabatunan ang hingpit nga kinabuhi, nga gisaad ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ikaw ipangayo diha ni Kristo among Ginoo. I saw you, Lord God of all creation. Thanks to your goodness, this bread we offer. Food of the earth, work of our hands. It will become the bread of life. Blessed be God. Blessed be God. Blessed be God. Blessed be God. Blessed be God forever. Amen. Blessed be God forever. Amen. Blessed be God. Blessed be God. Blessed be God. Blessed be God forever. Amen. Blessed be God Mga igsoon, magampo kita harap kini ato ang sakripisyo, dawaton sa tungamahang magagagahom sa tanan. O Ginoo, tanawang mahigugmao ng among mga alagad kanimo. Dawata mga gasa nga among gihalad. Tabangi kami pagtubo di as Kristohanong pahigugma. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo mana kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Sanctus nga mahan Diyos tunay magagagahom sa tanan. Ang ayong matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo. Kanunay og sa tanang dapit.
Kay nabuhi kami diha kanimo, ug nahimo kaming tao. Dinis kalibutan di lang kay gihatagan mo kami sa mga mahanong pagtagad adlaw-adlaw. Kundi usab gipasaligan mo kami sa maya nga walay katapusan. Ang Espiritu Santo nga nagbanhaw kang Hesus, mao imong gasa kanamo. Ug mao imong bunga sa ani sumaabot sa pagsalig sa Pasko sa langit. Ug busa uban sa mga anghel mga santo sa langit. Nagasangwa kami sa imong himaya, diog silang way hunong nga pag-awit. Santos, ikaw natuburan sa tanang kasantos. Ipadalay mong Espiritu orang pagsantos ni ining mga gasa. Aron mahimo kinialang ka namo, nga lawas sa dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimog mipikas, ug mihatag dining ngadto sa iyang mga tinun-an, ug mingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana. Kay kini mo nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nining ngadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini, Panginoon ko mga tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bagog tunay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron mga sala mapasaylo. Buhat ka diha ron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, ning pans kinabuhig kalis kaluwasan. Pasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayon nga matubag mo alagad kanimo. Himuha kaming nangalawat sa lawas tugon ni Kristo, may usaon ta sa Espiritu Santo. Noon may ginimong simbahan sa tibok kalibutan, mahingpit kami sa gugma, uban ni Francisco among Papa, Jose among Obispo sa tanang mga pare. Hinuyo sa mga igsuong nangamatay, malaong nga banhaw sila og tanang nangamatay diha sa kaluoy. Dara sa pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluy ikaming tanan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles,
ug sa nakatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Ubang kanila amo kang daygon, amo kang himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya. Gihatagan kanimo makagagahom nga amahan, diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Mag-ampo kita sa itong amahan, itong gamito ng mga pulong gitudlo sa itong manunubos. Kami ginuhi mo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw ning panahuna. Tinabangan si mong kaluoy, malikay kami sa kanunay, malayo sa nang kasamo. Nagapaabot nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. For the kingdom, the power, and the glory are yours now and forever. Ginoong Jesucristo na ikas mga apostoles ang kalinaw ibilin ko kaninyo, kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa mo mga sala, kung yung pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kimabuto, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw ang nagbuhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Pakitan pa nag-inig sa unay. Kining kurira sa Dios nagawag tang sala sa kalibutan mula hanggang itong gidapit sa bangkete sa Ginoo. Sa Kristo pagdapin na kung sa kinabuhing dahil.
magampo kita. O Ginoo, sa imong makatambal nga gugma, makapalikay unta ka na mo sa sala, makapahamutan ka na mo diya sa dalan, na magdalangan ha kanimo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Pag-ampo alang sa mga masakiton. Langit nung amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus. O itudlo ang bertud sa pailog, diya sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo, nga magihalad alang sa mga masakiton. Hinaot nga nag-antos tungod sa sakit o balatian. Pagkaamgo, nagipili siya aron mahimong santos. Nga sa iyang kasakit, may usa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini ang gipangayo sa among Hesus Kristo imong anak. Nga buhi ug hari uban kanimo. Diyas kay usa sa Espiritu Santo. Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Ato ang pasalamat sa igsuon natong ni alalay karon ni Santos nga misa. No? Thank you very much. Og alang sa mga igsuon nato nagsimbahan, no? Sa ning misa sa telebisyon. Thank you for attending the Mass. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin ang Diyos magalagahom sa tanan. Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Tapos ng misa dahil niyong kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. I will be Yahweh who walks with you. You will be always within my hand. Take your heart and give it all to me. Strong and fast, that is my love. Nag-ilis ko kadiyat gikan kong nisimba wa ka kakita pag-ari ako nagduko at tingali ka nag-ilis na kong dali kay nako imbitasyon uban ka maugani nabilin sige lang Sige ra magagsimba. Atong Miyerkules, misimba ka. Di ba sa kaato? Redemptorist Unya pagka Bernis, misimba na pud ka. Santo Niño Unya pagka Sabado, misimba na pud ka. ay pausa may problema Kaya nga na ako, no? Ang ako nahibod nga, ini ka Domingo nga, no? Di man ka musimba. ang katulog ko ni simba musimba pag Domingo Ay, pastilan ba yan? Insakto dahil na. sige dit na lang ta maglali sana kung muuban ka nako sige ta na Asa na masag ka musimba? na ako imbitasyon giingnan ta ka imbitasyon uy Ay, nahala. Tinoo na. Daghang kayong mga tao nga marag musimbag yun og Biyernes, musimbag yun og Miyerkules, no? Pero Domingo, di musimba. Kayo man na. No? Man na. Gawa ta, ang ita makasabot nga kanang Domingo, wag gina simbahon gina, obligasyon gina. Kaya di ta kasimba, murag dako-dako ng saa. Domingo ha, may utang musimba ta kada adlaw, very good. Simba gyud mahimo, pero ug di ta musimbag Domingo, that is the Lord's Day man na siya. No? Unya mao na nga that's a special day. Lahi na siya ang iyang gitawag tog murang bisaha pero mao na adlaw nga gitakda nga kita, no? As a Christian community, sukat pa sa sinugdanan, no? Sa pagkabanhaw sa Ginoo at mga apostoles, they gathered on Sunday, no? As a community, they pray together, no? Ang ilang fellowship together, magbanding sila together, celebrating the Lord's Day, no? Nga anang special day sa pagkabanhaw sa tuang ang Ginoo. Kaya itong una Sabat day matagina, pagkabanhaw sa Ginoo, mo na nang gisawag itong the Lord's Day. Ang Sabat day, obligasyon yung kayo na.
Grabe atong una. Of course, obligasyon ng musimba ta ni ana. That is special lahi na siya. No? Ang Domingo. Obligado man kita nga no na day of rest. Sa to pa nga itawag to those other days nga murag mo relax ta. Di man no? Kanang di sa ka mo relax asa na lamit matay ka. So the Lord is the Lord rested in the seventh day. So that's the day for resting. That's the day itawag ito nga kita nga murag do we make it holy for the Lord, no? Maayo. Muna kuno tay mga buhaton diha kanang buhat of mercy, no? Kanang activity sa mag-reach out sa isig ka tao, dili na to ang naandan. Pero mga igsoon, you know, this a special day good for us with the community gathered magpundo kita. Domingo na ha. Of course, apela na ang Sabado sa hapon, no? Pero muna please, no? Nga Sunday is the day of the Lord. Let us make that day special yun. Atong una yun, sulbaw ka, atong kanikan atong una, sus, layo pa gani, maganda na para sa Sunday to attend Mass. No? Di pa rin natin karon. Maganda na para sa beach. O niya, makalugar, o di malit, simba. No. Lord's Day gina siya. Lord's Day. Pero na, ibig sabihin, simba pagaling adlaw, di ka sa Domingo, ang obligasyon niya to sa pagsimba, wato matuman. So let's attend Mass every Sunday. Thank you. Manlalaba